Hi guys! Welcome mo sa akong channel. Sa di pa kumukanta na ako ipang shoutout. Shoutout ko ni Ninyo Layos from Daan Bantayan. Shoutout ko ni Hani Alayon from Pusok, Lapu-Lapu. Shoutout ko ni Anisita Tumbiga from Davao. Shoutout ko ni SG Bitio sa Liluan. O guys, ako bagong compose karon Beautiful Sunday nya Bisaya version. Nga ako ning kantahon kay bago mo ko na compose ron. Okay. Mangita ta sa tong karaoke. Sige kayon ko na pasensya na kayo mo sa atong studio ha kay saon man. Ato na just for fun. Okay. Ready? Kapin kita nag-antos naagyapon kini ang bayron loy na kami mga kabos hangtod karon na problema kay wapag yun masulbad nila he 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 kaloy ang pobre ha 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 wana mi kwarta tungod sa aning pandemya wana mi kapalit og panty among asawa wala na puy bra ako lang yun nahibulngan nganong dili mangyud mataptan ang buo ang og badyaw sa kadalanan dili cover sila sa PhilHealth maong dili gyud mapasitig he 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 isip-isip ha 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 nanaghan sila may alpha gamma beta ug na pay delta mura nag fraternity kining sakita makalilibog na kung unsa ba kining bayrusa ha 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 wala mi kwarta tungod sa aning pandemya wala mi kapalit og panty among asawa wala na puy bra ha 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 nanaghan sila may alpha gamma beta ug na pay delta mura nag fraternity kining sakita makalilibog na kung unsa ba kining bayrusa. Thank you.